O tanaw na to. Sa chapter 2 sa Daniel, mao ni ang kasaysayan. Kani usay ako ni siyang iural kay. Taas-taas man gud siya pero ato lang ning basahon gyud. Ingon pa dinhi sa uno og sa ikaduha katuig sa paghari ni Nabucodonosor, nagdamgo sa mga damgo og ang iyang espiritu nasamok og ang iyang pagkatulog mipahawa kaniya. Kining damgo usahay dunay mga damgo nga walay kapuslan na ambot nakaagi na kasister nga nagdamgo ka nga gihatod kag uron. Kana bang magdamgo ka ganang mga makahadlok bitaw? Ako ubay ng panahon nga nakaagi ko ana magdamgo ko dili maayo nya musangko ka nga ana ka mura na ka di nakakalihok unya makasinggit po. di po kasinggit unya ang akong butang sa una ang tambag ni Tilibanson kaniadto sa announcer sa DXDC ilado nga announcer basta urumon ka nakadungog ko ba sa iyang kuan kay naaman to si programa kanang mahapon manghatag og bagoong kutob sa manawag na siya tips nga gihatag nga kung urumon ka dili kalihok imong lawas pero ang imong utok nagmata naglihok so ang imong mind imong manduan ang kumagko sa imong tiil magsige ka kuan kay manangpit kag nay mo agi di man jud ka kasulti di ka kadungog nya mo kuan ta ka bunali kog unlan or idir pukawa ko magpasangpit ka kay mo nagmata naman jud ka way mo gawas nga tingog di kahibaw gawas lang aning uban nga urumon nga mohagurob ni mo ana na mapansin na siya kun may urumon nga hilom ra bubintahan ang inana kay mapansin man di dalion sig pukaw na may urumon nga wala gyud mura ra gyud sa gituo mo nang kini mo nang ang mga damgo di ay dunay damgo nga mohatod nato sa kalautan pero dunay mga damgo nga gihatag gyud gikan sa Dios nga dunay dakong kapuslanan 12 sa numeros kung ang Dios makigsulti sa mga alagad pinaagi sa damgo unang usahay maguna-una ta sa mga tawo nga kunin natay kalagot damgo-damgohon na lang ta ang akong uyuan igsuon ni mama ang iyahang bayaw bana sa iyang magulang ng Santitita nga naa sa Santa Cruz sa buhi pa to nagka-enkwentro sila ba kay kapgo man to niya kapgo putong akong uyuan murag may panahon ba nga hapit sila magpinusilay pero napugngan ra pero si Tio Bobong ang akong uyuan manghod ni mama nagdumot yun didto na may sa Baganga nagkuyog mi mag-istorya mi ako mapaminawan siya nga gadumot gihapon siya ni Tio Calixto nga patay na grabe gyud kalawom og dumot kay mugukod man sa ilawom mao to nga mag-istoryahan na mi kanunay siyang ay buhi pala gito batyong ko to ba kay patay na gud niabot bitaw ang panahon nga gidamgo bitaw siya pagdamgo niya may gani kay nakamata ko nadunggan ako ayaw ano ba dito sa skills bintana di ako ang gidali gipukaw nako kay urom naman gyud di nakamata pagmata ni inom tubig painom dig tubig nya unsa may hitabo siya nagdamgo ko kung anong kuan man ka inaana man ka siya nagdamgo ko nga sinoy Calixto musuod sa bintana kay iyahakong patiyon motong nagkisi-kisi na siya pag-ayo ako siyang gipukaw bintahan ng giurom ni anak nga magtingog kay makaibalota so ang nahitabo yung anak ko siya nga ang damgo dunay mga maayong damgo pero duna po yung mga damgo dili maayo bunga sa imong paghuna-huna muna si Hopod ni ingon nga gihadlok ako sa Dios pinaagis mga damgo kay do naman tay mga huna-huna sa nga di mao bitaw nang ambot ka mo naka-obserbar mo kanang before matulog unya makalimot kag ampo nya daghang kag huna-huna damgohon ka unya pag damgo nimo hatod og urom pero nag-ampo kas Ginoo pag kanindot sa imong tulog gawas na edad na pre kay pukawon sa mangihi na pod ito na guningin ganyan. Basta nga sulaw. Mag-anam na tagkagulang, mag-anam kita kaniwang di. Kay gamay na may tuog kay manihi, katulo, kaupat. Di magkakatulog, nagbalik na yun. Ay, awan ang imong paminaw ni mo. Unsa naman di.
Pero si Brother Frank katong liman pong kauban ako 80 na kapin. Nakakuan man ka match ni Brother Frank. Nagkunta kanay man ni. Siya normal naman na bro. Kag kaupat, kalima, kapuya kayo bro. Siya wagani kong tagka na po. Dinaanan na galing tiguang. Kisa kung saon di na matabang. Pero na 80 na siya kapin ron. Mauni nga ang damgo, dunay damgo nga bunga lang sa imong paghuna-huna. Pero doon nagay damgo nga hinatag yun gikan sa Dios kang Dios dunay plano. Kinis na bukod nung manggod. Bag-o lang nahuman ang debate ni Alima og ni Bendilio. Unya karon ang mga arsisi nagsingaw nga pilde gud sila. Nagisubay man ako. Moingon jud mong pilde. Kay di man gid mo mudawat na pilde mo. Kaya yang gipamatud-an nga ang Sabado